Kirara, ganina na ka diri. Ikaw ra lagi isa. Malamang ako yung isa, nagpaamot kinit ko ninyo, no? Wala din nila agad tong mga amiga. Wala. Ani na lang kirara. Samtang nagpaabot na sa ilaha, mag-istoryahan na nilang tagkatawanan. Unsa man po na, Claire? Paminaw kirara ha. Isa ka adlaw, si Buta, Bungol, ug Amang. Usa man na Claire, unsay buta bungol ug amang, usa man nag-istoryahan ninyo. Tutuganan, paminaw dudong pawik sa nanguha sila og itlog sa pugaran sa ilang silingan. Unya, Ug mauni ang panghitabo. Ayaw magsaba ha? Ay, sigsaba amang ba? Amang, Buta, muna niya akong giyon sa inyo ha? Sama mo! Sabi niya man kung bibiyaan nagkit kayo diri ba? Wala dali! Ikaw Buta ba? Ayusig pa ito magbaklay, bisag asa na magganabot, sunod sa mo ba? Amuray na may sa ko, Ay, sigsaba amang! Sa muka oy, masaktan yun ani ron. Alina mo, sunod na mo sa kwa. Awar niyo palibot ha, basig may tao ba? Paghilong ba? Dukol na kita sa itlog oh. Pas dyan ang itlog aro. Shhh! Ay, saba ba? Saba ba? Saba oy. man mo! Asa naman po mo? Gibiyaan na po ko ninyo ba? Ngit-ngit kaayo! Alin mo kay kulot ha? Buta! Amang, muna niya akong giingon sa inyo ha. Tara atong duulon. Ay, sigsaba ba? Sa mga ka, dyan mo oy. Tara ng itlog oh. Tarang itlog oh. Buta, ikaw lay kuha ani. Ali diri. Sige pa kuha na to. Dali na. Sige! Mauna niyo! Akong kwaon ng itlog, eh! Uy! Murag basa-basa man! Dali anak buta. Kay masakpan sa tagiya ba? Murag diskumpiyado ko, anida! Ako sang simhuton, be! Nakuha na lang ka. Ike! Ha? Kapahog sa ite!